Minor de edad gi-rescue sa kapulisan og paryente human mikatkat sa atop sa ilang panimalay. Mao mga batan-on gituohang migamit og ilegal nga droga. Testigo si Jay Compo. Usa ka minor de edad ang mikatkat sa atop sa ilang panimalay diya sa poblasyon Taguluan ang gitabangan nito Sabado sa gabi. Matud pa sa iyang iyaan niini nga mo nag-report sa kapulisan. Naliso ang bot sa pag-umangkon human kini maadik sa paggamit sa drogag marijuana sa dugay nga panahon impluwensya sa barkada. Karon sa iyang paghundang, motokar kini kumapasaran sa iyang kaon. Bayolente sa matud pa kini og panakit sa ila. Iyan laging sa pag kang marijuana. Tapos iyan dili siya mo kaon nalulong na lagi sa namala na iyang utak. Alas 3 pa sa hapon sa ilang atop ang minor de edad. Og bisag unsaon sa iyang mga paryente diinig mga silingan nga ipakanaog daw dili kini maminaw. Nagkahapa siya ganina diha. Mo magsulti nga di masabot nga sultian ngininsi kasahay. Pasado alas 7 gipahibalo ang amahan ni ini nga tuwa nag-inom sa Pikas Barangay. Giapas pa kini sa kapulisan para ipahibalo ang nahitabo sa iyang anak. Pag-abot ni ini sa balay, bisan pag nakainom, nangunay og katkat sa atop ang amahan ni ini aron lang pa kanaugon ang iyang anak. Sa una wala pa nagtuos ang amahan ang minor de edad. Gani iya pa kining gitulod ang hagdan sa iyang papa aya siya nadakpan. Pasado alas 9 na sa gabi na rescue gikan sa taas sa minor de edad. Jake Compo ang inyong testigo.